So mga igsuon, kining atong tubag sa salmo nindot kayo kung maoy mahimo natong tinuod nga ambisyon. Kung sa may tubag dato sa salmo, kusga usa ka butang ang akong gipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo. Unsa may inyong gipangita ron nga naamoy house and lot dinhi sa kalibutan o didto sa langit? Dili ba mo mangigi sa inyong balay? Dili ba mo magsigig hunahuna sa pagpanindot sa inyong balay? Dili ba mo mga saba sa inyong mga kuyog sa balay kung hugaw-hugawan ang inyong balay? Nahilom na. Mauni atong sayop kay porti natong maningkamot sa pagpangitag balay dinhi sa kalibutan. Sige pag yung pangandoy sa pagpanindot sa atong balay dinhi sa kalibutan, pero nakalimot nga ang tinuod di ang balay sa Ginoo. Nga kita di ang tanan, kini di ang gitawag og kaluwasan. Ang pasabot day ani nga kita makapuyo na sa balay sa Ginoo. Nagilingay mong tupad. Ing naadto ta puyo dito ha. Ing na ba? Ing naadto ta puyo. Yaon sa may buhaton aning atong balay dinhi, matud pa ni Kristo, ibaligya ng tanan niya ang halin ipalit og slat. Oh, nga naman kay ang slat gamiton sa paghatag ngadto sa mga nanginahanglan. Ana mo na simbolik sa pagbaligya sa balay kining bata nga nagda og 5 ka pan og 2 ka isda. Iyang gihatag ang tanan ngadto ni Hesus. Nga naman adtong adlawa, adtong higayuna, si Hesus maoy kabos. Wa siya'y pan, pero gusto siyang mupakaon adtong 5,000 ka mga tao. Pero wa siya'y iya. Iyang apostoles, si Filipe, iyang giingnan asam tagpan, kay ako ning pakanon kining mga tawhana. Siya asam sa tapalit, ana Lord. Aw niya no'y bata dinhi nga na ay 5 ka pan o 2 ka isda. Siya pangayua. Ato ngayo siya. Sa may nahitabo. Sa nangatok na mo. Ang nahitabo, nabusog sa pagkaon ang mga 5,000 ka tao, na sobrahan pag yung 12 ka bukag ang pan nga 5 ka buok o ang isda nga 2 ka buok. Sa may pasabot ani na kung kita di ay mutuman gid aning gisultis Ginoo nga ibaligya ang tanan ug ang halin ihatag sa mga kabos, kitang tanan mabusog sobra pa. Pero gusto na kita maghimog atong balay nya, proteksyonan gid nato atong balay, punon gid nato ang atong balay sa atong mga kunuhay grasya, mag-anam gyud kabati ang atong kinabuhi. Pirmi natang magkrisis, pirmi natang ma-stress, pirmi natang maggubot ug maggubat. Mo ni karon gusto man sa rasya nga punon gyud ang iyang balay sa iyang mga kabtangan. Gusto man sa Ukraine nga punon gyud niya iyang balay sa iyang kabtangan. Unya kay gusto mang pangayoon sa rasya ang iyang kabtangan, di man niya ihatag, magpatay ta. Di ba? Aw kamo gud. Kamo ba? Pila naman kabuk inyong nahibawan nga managsuon na ay grasya nga kabilin sa ilang ginikanan, labi na ginang yuta, nga na nag-away, nagkinihaay, wak na magtagdanay. Pila man kabuk pari nga team
ministry dinis atong archdiocese nga tungod anang grasya nga ihug in taon anang sibot na nag-away unsaon pagbahin. Ambot mga madre nag-away bisa na sila. Ato lang na silang iapil kay mao bisa na sila inaas Ginoo kuno. Mao na kamo way na nag-away sa mga grasya pero na mga anak kami sa una dito musangko gid usahay sa sinukmagay tungod lang sa gipalit ni mama gikas carbon kanang truck nga dali kay matangtang ang ligid kana bang plastic kana ra basang baratuhon nga inigduot mo kausa mo buwag din ang ligid magsinukmagay mi ana usahay sa ako mga igsoon labi na ako maguwang Pedro kay mag-ilog mami ana nya si mama sa iyang kasuko latoson sad mi panuway mo pisti mo mga animala mo may pagwa ta mo palitik di mo diha maghuyhoy anang inyong pagduwa may pagpanglatoson ta mo mga bunog mi tungod sa grasya. Hilingi ay mong tupad ingnawa ka mag-antos sa grasya ron nga imong nadawat ingnawa ka mag-antos kamong mga asawa kanang bana grasya magina wa mo nag-antos ron wa kinsa dinhing asawaha nga sukad pagkasal wa gyud makasuway nga nag-antos sa iyang bana taas ang kamot. Grasya ba na kadaghang galuhod-luhod mudagkot maginaglain-laing colors kandila para lang makauyab para lang maminyo nakaron tiguwang dalaga lang yapon. Unya kamong naahin oy mga bana, swerte kay nastanan, grasya gina, inyong punayag away, punayag yaw-yaw. Mga buangon mo. Kamong mga bana, inyong asawa, grasya man sana. Oh, pila kabuk ninyo dinhing hangtod karon, wa gyud makayaw-yaw, wa gyud makamahay, ug wa gyud makapangluod sa inyong asawa be. Taas ang kamot be. Yeah, na. Oh, na utrosan mo. Pila kabuk pare nga grasya man gining ordination nga wa gyud makareklamo sa iyang pagkapare. Istorya agas-agas pa among luha ini kanta misa kana bang una na mong misa ba agas-agas pa among luha dili jud ko tapos nining dako kay grasyang gihatag sa Ginoo kanako salamat ninyo salamat sa kong ginikanan salamat sa mga benefactors mga formators nga gihimong instrumento sa Ginoo alang nining dako kay grasya nga bisag dili takos gihatag sa Ginoo kanako butang bitag assignment kasi 50 pesos ay koleksyon muadtos obispo ibisya po sa may saha na kung ibutang man ko nimo aning mong assignment unsa kariya ibutang bitas prisuhan katong akong assignment hilak lagi ko sa may saha na ko Lord nagibutang man ko aning assignment napu naman ta ko katuig sa akong pagkapare nya 50 anyos na ang akong edad what ako kung ma-assign og parokya nya graduate baya ko UST kana sila dinhira na ako UST magna cum laude ko dito napadyog ko'y canon law nya anhira ko sprisuhan pakauwaw ni nana ko hilak-hilak ko ingnan bitapos Ginoo unsa man imong ambisyon kadtong ni-resign kasi imong gitrabahuan kadtong gibuwagan to nimo imong uyab wa na nimo pangasawa gibiyaan pagid nimo imong pamilya nga ikay breadwinner nya imong papa paralyzed imong maguwang paralyzed gibiyaan pagid nimo ang pagpangalagad sa simbahas Guadalupe nga porte naman imong daghana dito nindot kayong mga organisations unsa man rason ato nako magpari niya karon unsa naman ka nako pare ang gahilak-hilak kanang buanga ka kulikta day imong giuna-una assignment day imong giuna-una sus mura ko giwaswasan sa ko mura ko giwaswasan sa kalipay ba ningon day ko Lord pasaylo adyo kong nagmahay-mahay ko pagkanindot day ni akong pagkapari
Sugod karon Lord, bisag ibutang pa kog Bartolina, okay ra gyud basta pari ko. To wa na ko mga ambisyon kani dinhi, wa na ko mga ambisyon ani. Maasahin ko dinhi. Gusto na lang ko adto na las prisuhan gyud. Ana, sus gibutang bitaw ko diri, purti na sa nakong hilat na biyaan ako ang prison ministry. Pero karon di na sa kumbalik. Ingon sago, lahi sa gidi ay ang parokya. Pero mo lagi na ang balay sa Ginoo, mo atong ambisyonon. Asa man ni masinati ang balay sa Ginoo sa atong gugma sa pagtuman o pagsunod sa iyang binuhatan. Muna ang mga apostoles kaniadto managan sila, manago sila, kay hadlok silang paantuson, hadlok silang patyon sa nagpatay ni Kristo nga mao ang mga Hudiyo. Pero karon tanawa, gipangpriso, gilatos, nagsigi na og awit og pasalamat Ginoo, salamat nga gihimo minimong takos nga moantos alang kanimo. Pasabot nga nagpuyo nakos kinabuhi nga imong gipuy-an. So kining pag-antos nato dinis kalibutan, kining kawadon, mga sakit, mga kasakit, mao ni ang pagpuyo sa balay sa Ginoo. Kay mao man ni ang balay sa Ginoo dinhis kalibutan, na ay kasakit, naa ang kakabos, naa ang mga panglutos, naa ang mga problema nga bisag wa kay problema ikay hanukan sa problema sa kalibutan. Pag tinarong usa ka kaigsuon, 12 mo kabuok, nya ikaw magtinarong ka, ikaw mo'y hanukan aning 11. Gabantay mo ana? Na. Maningkamot kag maayo, nya tinarong, manggihatagon ka, ikay hanukan. Abisan ganig pare magtinarong, mao'y hanukan sa tanang fundraising. Sang pito na yun, Pader, ani mo head ani nga moong fundraising. Maghihatago na daw, sige, Bishop, okay ra jud kayo. Ana, nya og isipan pag yun, parihatong ako mo'y gihid atong kapilinya, nya gihunong na to atong fundraising dire, moingon jud ko, na magani uban diha dagko kay parokya, di man hinuon mo'y pasulisito anang igasto anang kapilinya. Ako manudiring ka umud-umud pas kalisod. Hawa ko ana. Ingon ko mao ni sige. Asos nang gawas ang murag mga milagro na experience nato ang mga milagro. So kung maliwat deta ni Kristo nga hatag tanan way limit, ma-experience ang milagro. Muna si San Vicente Ferrer, hatag man sa tanan way limit, nahimo gid siyang tinubdan sa kahiusahan o kauswagan sa katawhan. Ngunang daghan kay tag nabuhat dinhi tungod kay hatag tanan, napiksan pa hapit tanan gyud nga nagkalisod sad ba nga mga parokya o mga communities. Nagpasabot ba ning 40 ginatong datua dinhi, wala oy 5 ra gyud kapan og 2 ka isda ang niya nato. Kaso lang, gihatag lang nato sa Ginoo. O ang Ginoo mo ay nigamit ni ini. Paggamit na sa Ginoo, purti ng nindutas epekto. Unsa man ang kinabuhi nga atong ipaningkamutan pagpuyo, maugyod ang pagampo, pag-alagad, o pag-antos alang sa kaayuhan sa uban. Ampo, alagad, o antos. Muna basic principle nga akong gisunod, o gipaambit ninyo, o ang musunod ni ana makatilaw sad bo sa baha sa grasya gikan sa Ginoo. Manindog na ta.